Susama sa gidaghanon sa usa ka buwan nga uwan na niadtong Marso ang nasinati sa mga lungsod sa Tuburan, Balamban ug Asturias kagahapon adlaw. Sud lang sa dulan sa duha ka oras ang uwan mo hinungdan sa grabing pagbaha nga nasinati sa maong mga lungsod. Matud pa sa PAGASA Visayas, si Luan Mirondina adunay live report. May Yes, Bob, extreme rainfall event sulod sa duha ka oras ang nasinati sa Tuburan, Asturias area kagahapon sa buntag. Kana ang paghulagway sa PAGASA Visayas gani series of warnings ug thunderstorm advisories ang ilang giluwatan kagahapon. Base sa rain rate sa radar sa PAGASA Visayas, moabot sa 18 ngadto sa 54 mm per hour ang uwan sa Balamban, Asturias ug Tuburan area gikan sa alas 5:45 sa buntag hangtod sa alas 7 sa buntag kagahapon. Ikatandi kini sa 90,000 drums ngadto sa 270,000 drums sa tubig nga nabubo sa dapit ni anang mga orasa, usama sa usa ka buwan nga uwan nga nasinati niadtong buwan sa Marso. Sa maong mga oras usab, posibleng nasinati sa dapit ang buhawi o tornado. Ang atuang radar dili capable nga mo-detect og tornado. So nag-issue lang ta og thunderstorm warning. Ang thunderstorm includes possible occurrence nga mga features niya nga heavy rainfall o kanang tornado or even straight line winds o unos. Dugang ni Kiblat, gawas sa nasinating kalit ug kusog nga pagbunok sa uwan sa sayong buntag sulod sa dulan duha ka oras, way hunong usab ang pag-uwan sa naasoy mga dapit nga nagsugod pa sa kadlawon ug nahunong lang pagka alas 11 sa buntag. Dako kay factor ni consider na to ang mga kahoy o ang prolonged rain nga masaturated ang yuta nga dili na kayo pa higop og tubig nya kusog na kayo ang bulok padung sa downstream. So mao nang possible ang muapaw o overflow ang river. Matud sa PAGASA, masinati na hinuon ang arang-arang nga dagan sa panahon karong adlaw hangtod sa weekend. Apan dili angay mo kumpiyansa kay masinati gihapon ang kalit nga mga thunderstorms. Bob, gipasabot sa PAGASA nga grabe ka dynamic ang kadagatan sa Western Pacific. Ilabi na sa nasinati karon nga La Nina phenomenon. Hinungdan nga bisan pa man kun wala kitay nasinati nga weather disturbance, posible gihapong masinati ang kalit-kalit nga mga thunderstorm. Busa ang ilang pahimangno nga kanunay magmatngon o kanunay magmonitor sa mga weather advisories. Bob? daghang salamat Luan Mirondina sa imong live report.